Karon, panahon na ni nga maningil ko sa akong mga utang. Kay ako, sawa pa ang eleksyon. Ang akong trabaho nagpatantom kong mga kwarta. Pero kay katong mga utangan ako, gidaog pa ko sa eleksyon, katong mga taga-barangay nga akong mga silingan nga nakautang. Dili unta to ko paninglon. Pero kay mao mo tayong panaan. Karon, napildi man ko sa ako ang mga silingan. Tanaw ko, wa gini mutar ni mga tawhan. Kini sila mo wa na mutar nako. Kaya ako nabalitaan na kato si Gracia o si Silma. Dito spikas nag leader. Kay dagko ko hatag dito. Ko kay kung gastos ako ang eleksyon at pildi pa ko karon. Sila may utang ning Silma nako. Now na do, kaninglong ko ni. Si Silma dunay utang na kong 3,000. Nya 5-6 man 3,000 size. What? Paninglong ko ni. Paninglong ko ni. Si Gracia Gaga. Si Gracia Gaga doon na pa ni balance na ko nga 2,004. Paninglong ko ni. Paninglong ko ni. Di mo maningil, bandilyo na ko ni tanan. Bandilyo ko ni. Hello, Mike. Pakusgan ko. Karon mga panahon na. Akong ipahibaw kanyo mga kasilinganang tutong sa akong nakautang. Ako maningil na ninyo. Muning balay ni Gracia Gaga. Muro magway tao. Pakusgan ko. Gracia Gaga! Gracia Gaga! Ayo! Maningil ko nimo, maningil ko. Napakay balance ako 2,004. Gracia Gaga, gawas. Gawas ya, gawas. Ano? Naunsa man ang taong kaalimok ko nga? Kasabaa ba nimong buntag sayo pa? Pakusgan ako. Ikaw, akong nga mikrofon kay muda ko radyo kay dili man mo mamayan kung panangitan maningil ko ninyo og akong ipahibaw na ko sa mga utangan ako maningil ko. Kaya aron mamawi ko sa itong eleksyon na napili ko. Maruag ko din mo. Di ba niya naman ko nimo nga kanaang kunya na kumubayad. Ana, niya karon maningil na hinuon ka na ko isa. Pagkasa na imo ang radyo. Uy, mauutan na rin kasi di na madunggan nila. Pagngon. Istorya ta. Ang imong balance na ko diara dire. Batiya ko na rin mong batasan. Katong minansar pa ka, paingon yun pa ka na ko nga. Yung utang bahala na dugay ninyong bayaran, okay ra kayo ko. Nga karon nga, wag ka nakadaog. Ning gawas yun ang imong tinuod nga batasan. Napili ko. Mo gani. Mamawi ko sa gasto. Ako ni bawan nga dito ka spikas sa glidir. Di karon 2,004 bayad. Balance imong utang ako. Dugay ko nga ko paningil nimo kay na busy ko sa pagpangumpanya. Di karon bayre ni imong 2,004 balance. Bayre. Wa pa mo gifarta dire. Saan ni na karon? Aw dili ka mo bayad. Ha? Pakusgan. Mga igala. Kini si Gracia Gaga wa pa rin kabayad nako sa 2,004. Hilom na oy. Hilom na. Bayran ti ka. Ijikas nako. Number sa imong kuan bay. Ha? Number. Cellphone. Bitsi ni mo magdadam. Jikas siguro ang maabot ang jikas mo ha? Basig din na maabot. Sino lagi na karon? Sunod na ayo paglansar ha. Iya, jikas ko nung bayad. Basig din hindi mabot. Bantay, balikon lagi ka. Ha? Adto ko spikas, adto kila Silma, maningil ko. Tira, maayo kayo gawi sa panahon nga mulan saray pa. Unya kinapil din gawas ng tiwag batasan. Ala ka na di ko niisin ako jikas mo. Ay, nakuwan man. Manghipos ko na kay Nay. Ay, basa pa mamandihay na yun. Wala na na ay balik ay yan na pusol. Mao lagi ni dayon ng balay Silma. Basta ka na maningil ko pa doon, sila ko gidayon ng pultahan. Naa sa sud klaro kayo na si Pagkaso. Basta gani ron ugwa gani ni bayad ron. Kwaon ko iyang manok. Christmas size iyang utang. Ini bidan. Kining radyo ion ko ni daan. Basta di mo bayad. Pitik gitu. Gini. Ayo! Selma! Sa makakap sa'yo ha, man ka. Ani ko dun kay ay pagkakap na ko kay pildi ta seleksyon. Ani ko dun kay haron maningil ko sa
imong utang nga 3,000 size, balance mo 5,600. Nagsabot na bata nga gihimo ko nimo leader kaya ang akong ihuan mo mang kwarta. Kuano na lang to? Walo na lang to kay imo makong gihimong leader. Dili ang leksyon. Ay, di mo ginambayaran kay kana siyang kwarta ha. Ha? Ako nang giyaguan. Unya karon kay napili ang leksyon. Ug daog pata. Tabla unta to. Di gyud ko bayad ana. Kay akong bana way trabaho yan napasalig ka nga og mo leader ko di na ko mapabayaron. Ya karon mo mapabayaron? Di ko bayad na ay. Kung bayad mo ko na. Okay ra ko, dili lang nimo tubuan. Ayon na lang 600. Kanang 3,000 bubayad jud kana. Ay bahala lang dili na mo patubuan di ko bayad kay akong bana way trabaho. Usa may bayad ako na. Tandako mo ko nga. Matabla na kay nag-leader ako nimo. Ang imuhang sugo na ko di ba ko ay kapoy hago kayo sa semana ko nilakaw. Abang ko pangampanya. Ya karon imo ko paninglo na. Kuha na pamgato mo. Pildi ba Bayad na ko. Pildi mo ko niya ako nahibawan nga dito mo kas butang pikas. Dito nimo imong buto, dito nimo gihatag imong buto. Wa ko mo buto sa pikas di ako buto nimo. Nya usa pa ang imong gihatag nako sa pagka-leader 100 ra gamay kayo. Nya madingil pa ng 3,000 gamay lang ng 3,000. Say gamay. Gamay mo kada ko nang kurtaha. Ako ang hiniguan sa una panahon sa pagpagumudansa. Pasensya lang kita. Pagkakata ko akong bana. Sige. Akong bana way trabaho. May trabaho. Sige. Kay O na mga higala, ini si Silma, dili mo bayad siyang utang kay Lagi. Ako si Gabi. Di mo bayad sa iyang utang si Silma nga 3,000 pesos kay Lagi. Oh. kuha man imo buanga ka. Oh. Ano? Bayad na.